Mabungahong kagabhion mga igsoon. Adlawng Lunes kabalo na mo, biyahe na putag Cebu kay musulod na putag prisuhan. Pero aning takna igsoon gikuha ko sa akong kauban ron medyo unique kay usa ni siya sa police officer nga kauban sa nako ni diri sa Bohol nga mo share sa mga piniriso, no? Pero karon first time ni niya nga muuban ako, mulabang mi sa kadagatan kay musulod mi sa Cebu City Jail. So mao ni first time nga experience niya igsoon nga. Excited kay siya, no? So this time naabot na ta sa Port of Tubigon. So nakalukat na tag ticket ani mga igsoon niya mo. Lukat na pud tag terminal fee diri mga igsoon, no? So salamat sa Ginoo kay nindot kayong panahon ang dagat linaw sa siya kayo. So ngamong sakyan ani mga igsoon, MB Starcraft, lasay sa buntag ganina. So mao na ni naglakaw na mi kay padulong mi musulod na ni sa barko. Narawang kauban mga igsoon si Sir Panya. Salamat sa Ginoo kay timing di off sad niya ba. So mao ni uban siya nako. Unya again kauban na sad ni nako nga muwali sa prisuhan diri sa Bohol. Pero kani lahi sa ni nga experience. So mao ni mga igsoon malipayon kami bisag kami rang duha kauban sa Ginoo, no? So mao ni among sakyan igsoon, no. MB Starcraft 2 padulong siya sa Cebu mga igsoon. So kusog ni siya madagan dali ra kay ta maabot ani. 1 hour and 20 minutes ug naabot na mi diri mga igsoon. Wa ako mag-expect nga naami gwapong kasakay, no? Nadari ay pulis ni siya dara hangol sa bula oh. The person behind hangol sa bula mao ni siyang ambungan nga police officer nga na-assign sa Tubigon, Bohol. Og dining taknaan naabot nang ning kuha nato ning sundo ba, no? Si Sir Paul Acosta, one of the police officer as well nga naa sa Camp Osmeña. Nga kauban sa ni mosulod nato sa Cebu City Jail unya. Ning hapit sa diri sa Jollibee drive-thru ba kay nangita mi kape unya mahaw sa gamay pero adto ra mi mamahaw nagsabot mi sa mabot na gid mi sa Cebu City Jail sa gawas ba kay basin ma-traffic mi kung maghapit-hapit mi, no? So salamat sa Ginoo ug aning taknaa mga igsoon dili na gid kapugngan mao na ni nga agianan, no? Medyo dol-duol na ta sa moang goal ba sa mong adtuan sa Binyo igsoon ang Cebu City Jail nga adto mi mo share sa pulong sa Ginoo, no? Dili mi musulod dito nga magdala og relihiyon kun dili among ipataas lamang ang ngalan ni Kristo Jesus, no? So ang akong mga kauban diri kulba unya excited labi na ning kauban akong pulis igsoon nga gikan pagbuhol kay first time pa niya kani usa kaning driver si Sir Paul kay sige naman ig-uban ako diri. So mao na ni igsoon ning tungas taw niya kita na kayong pader habog kayo, no? So nanata kita na kayo ang Cebu City Jail. So dinatas gawas mga igsoon, no? Naganamanam na tagkaduol niya adto ta parking atong unahan kay naaman mi binlanan sa mo ang mga gamit ba sa unahan, no? So salamat sa Ginoo sa proteksyon og mao ni mga igsoon ang gawas na misakyanan kay didto ra mi sulod na mahaw, no? So adto mi padulong sa among team og pila ra ba istorya mga igsoon na human na mi og wali, no? Nahuman ang among mission sa sulod, wala man tay video kay bawal man dito ang cellphone, bawal ang mga pictures and videos di sulod. So ang among mga cellphone among gibilin, no? So igsoon grabe kamaayo sa Ginoo kaming tulo naka-share gid mi ganina dito sa sulod sa Cebu City Jail. So aning takna gihatod na mi sa mo ang kauban ni Sir Paul padulong sa Pertres kay manguli na pud mi Bohol kay malipayon kay tanaw malipayon kay mi ngiting tagumpay knowing nga ang amuang mission victorious kayo, fruitful, mabungahon uban sa tabang sa Ginoo, uban sa grasya sa Ginoo. So this time naabot na mig Pertres mga igsoon unya adto ta padulong ani sa ticketing outlet sa Light Ferry kaya nga mong sakyan ani is MB Light Cut 1 bound to Bohol sa alas 4 sa hapon. So gihatod ta igsoon sa tong kauban nga usa ka police officer ug alagad sa Ginoo. Salamat kay nigahin jud siya gigayon nga muhatod namo unya at the same time minguban sad namo siya sa sulod aron mo share sa pulong sa Ginoo sa Cebu City Jail. So this time na nami ticket unya mosulod na ta diri igsoon sa may waiting area na gyud magpaabot ta nga on board na ba
para moadto na ta sa barko mga igsoon niya. Aning takna igsoon, isakay ta ning shuttle kay mao man gyud ni di man ta pwede mo ditso da mulakaw. Kinahanglan mo sakay ta ni unya. Ituyok ta diri ba, no? Nya ihatod ta didto igsoon ipaduol ta sa barko. So mao ni mga igsoon ning dagan na unya. Mao na among sakyan ang MB Lightcat 1 4 PM na siya mga igsoon sa hapon bound to Bohol. Ihatod ta ris duol ba. Ug naabot na ta mga igsoon, hinahinay na tagbarog aron munaog ta unya mosulod ta sa barko. So again, this time ning naog na ta unya hinahinay na taglakaw paduol dito sa barko kay mosulod na ta. Unya nining teknaan naginahinay na nagsibog ang barko mga igsoon kay alas 4 naman no. So ning anam-anam na ta og palayo sa Pertris mga igsoon. Malipayon kayo nganuman tungod kay malampuson, madaugon ang misyon igsoon nga pag-share sa pulong sa Ginoo sa sulod sa selda ngadto sa atong mga kaigsuonan nga mga piniriso mga igsoon. Ug niining takna padulong na ta molabang sa bridge nga connecting ni siya mga igsoon padulong sa Cordoba. So suong man kita diri molabang ta ba no. So again salamat sa Ginoo sa iyang pakig-uban kanamo mga igsoon sa moang misyon no. Wala pa mi mga tarong tulog no. Kanang kauban ako nga pulis wa kuno say tarong tulog kay duty bayagi ka no. Nya ako sad walay tarong tulog. Sayo kay mata around 4 AM. Mao lagi tungod ani pero salamat sa Ginoo sa kusog kadasig igsoon kaalam nga langit nun nga wala bitaw namo gitagad-tagad ang kakapoy ang amoa nga ang importante nga among mantala ang pulong sa Ginoo. So mao ni igsoon dili na gyud kapugngan nga musuong na gyud ta ning ilawom mulabang ta no. Kay mo anam-anam na gyud ta og palayo diri sa Cebu City. Og pila ra ba istorya mga igsoon ni dunggo na ta naabot na tagbuhol naog na mi no. So alas 6 kapin ning dunggo igsoon no. Medyo ngit-ngit ng palibot no? Madara mong sakyan no? Lightcat 1. Salamat sa Ginoo sa protection. Safe and sound mi nga naabot diri puno sa kalipay kay nakadaog man ta no. Himaya sa Ginoo kanunay.